Salamat sa Dios, sa grasya sa Dios nga naanaw sa mi sa pag-share ninyo aning the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry kini si Pastor Mark Sasidon. Salamat sa Ginoo nga matag adlaw naka-share ninyo sa mga kamaturan ng Biblia. Because one day kala ini kawala natin nato aning kalibutan na kaning mga pulong atong nadungog mo ni muhukom nato. Kani mong pulong nadungog mo ni muhukom mo niya nato dito. Numero 1 dakong pangutana sa Dios, ikaw ba nakadawat sa manluluwas nga akong ipada aning kalibutan na? Because ang Dios nagpadala man og manluluwas. Si Jesus Christ nagbayad sa atong sala, pinadala sa Dios. Pero pangutana, nakaangkon ba ka kaluwasan? Ayun ka, pastor, anang maayo man kong tao. Pangutana, naluwas na ka. Nakadawat ka sa kaluwasan nga gibuhat ni Jesus Christ, alam ka nato. Siguro ka na maglangit. No? Kaya gala, ang atong Ginoo, iyang gipada iyang bugtong anak aron ta tubson. No? Iyatang gitubos. Sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4, nagingon ang Bible, apan sa diha nga ang hingpit nga panahon miabot, ang Dios mipadala sa iyang anak, gibuhat diha sa usa ka babae, gibuhat ilalom sa balaod, aron sa pagtubos kanila nga ilalom sa balaod, aron kita makadawat sa pagkasinagop sa mga anak ug tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak ngana sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuaw aba-amahan. Tungod nini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak ug kon anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. No? So niyon ang Bible, in the fullness of time God sent His Son, ipadala iyang anak. No? Iyon daw gibuhat diha sa usa ka babae, gibuhat ilalom sa balaod. So si Jesus Christ nagsulo og unod, gigamit si Maria o si Jose aron matawo si Jesus Christ, no? Ang atong Dios nagsulo og unod, no? Natawo sa dito ni Maria aron iyon ang Bible, aron pagtubos kanato, no? No? Kanila nga nailalom sa balaod, no? So gitubos ta sa Dios because the Bible is telling us we are sold under sin, no, na baligya ta sa sala, ulipon ta sa sala, no? We're sold under sin, we are servants of sin. Ato basahon sa Bible sa Roma Kapitulo 7 versikulo 14, no? We are sold under sin, no? Ilalom sa sala, 7 versikulo 14, nagingon ang Bible, kay kita na hibalo nga ang balaod espirituhanon apan ako unod-non na baligya ilalom sa sala. Subo pala dungon nangyayalap sa kusaon na itong paningkamot o tuman ng balaod, but the Bible is telling us nga makalapas kagusa, nakalapas na katanan. No? Walay tao pagamatarungon pinaagi sa balaod because ang Bible lang ingon sa Roma Kapitulo 3, tungod sa balaod kitang tanan nakit-an nga sad-an. No? Sa Roma Kapitulo 3 versikulo 19, kita nahibalo nga bisan unsang mga butang nga ginasulti sa balaod, kini gisulti ngadto kanila kinsa ilalong sa balaod, aron ang matagbaba, matakom ug ang tibuok kalibutan mahimong sad-an atubangan sa Dios. Busa pinagi sa buhat sa balaod, walay unod nga pakamatarungon diha sa iyang pananaw, kay pinagi sa balaod ang kahibalo sa sala. No? So the law gihatag sa Dios ang balaod aron makit-an tang sad-an. No? Kay walay mamatarong pinaagi sa balaod. No? Gani ningon diri sa Biblia, ningon diri sa Bible nga kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. No, so may mudawas maayo na itong makasasaan ta. No? We are sold under sin. We are servants of sin.
Amo na ngayon kay buong mohimo tag sala, makakta, makahimo tag mga dili maayo nga butang because kaniadtong lawas it is sold under sin. It is servant of sin. No? Sa Roma Kapitulo 6 akong basahon, Roma Kapitulo 6 versikulo 17 niingon si Apostol Pablo, apan ang Dios pasalamatan nga kamo kaniadto mga sulugoon sa sala, apan kamo nagatuman gikan sa kasing-kasing nga anang sumbanan sa pagtulunan nga gitugyan kaninyo nan ingon nga nahimo ng gawasnon gikan sa sala, kamo nahimo ng mga sulugoon sa pagkamatarong. We became servants of righteousness. Why? Because of Jesus Christ. No? Ganin ingon ang Bible, the Spirit of God dwelleth in us. Ang Espiritu sa Dios nagapuyo dili kanato. No? So gilukat ta sa Dios, gitubos ta niya gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa pagka baligya nato sa sala. Gitubos ta niya. Pastor, unsa may gibayad nato, pastor? Atong patubagon ang pulong sa Dios. 1 Peter chapter 1 and verse number 18. 1 Peter chapter 1 and verse number 18, tungod kay kamo nahibalo nga kamo wala gitubos pinaagi sa mga madunuton nga mga butang, sama sa plata o bulawan gikan sa inyong kawang nga pagkinabuhi nga nadawat pinaagi sa tradisyon gikan sa inyong amahan, apan pinaagi sa bililon nga dugo ni Kristo nga sama sa usa ka nating karnilo nga walay daot o walay mansa. So you see, ang gibayad nato mga higala dugo ni Ginoong Hesus. Nagingon ang Bible, siya nga walay sala, nahimo siyang sala alang kanato. Giaga siya hang dugo aron bayran ang imo ang akong sala, aron tubson ta niya gikan sa tunglo sa balaod. Muna ningon ang Bible, si Kristo mo'y nahimong tunglo alang kanato, no? Galatia Kapitulo 3. He became curse for us, no? Galatia Kapitulo 3 versikulo 11. Ang sa gingon sa Biblia, Galatia Kapitulo 3 versikulo 11, apan walay tao nga gipakamatarong pinaagi sa balaod diha sa pananaw sa Dios. Kinsa may gasultihan ni? Si Apostol Paul, I always remember si Apostol Paul, tinun-an ni Gamaliel, batid ni siya sa balaod. Gani yang gipanglutos ang mga Kristohanon kaniadto, mga magtotoo sa atong Ginoo kaniadto, but karon nagsangyaw na siya sa kamatuoran. Muna ningon siya, walay tao nga gipakamatarong pinaagi sa balaod diha sa pananaw sa Dios. Ini klaro kay ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo, ug ang balaod dili iya sa pagtuo, apan ang tao nga nagabuhat kanila magkinabuhi diha kanila. Si Kristo mitubos kanato gikan sa tunglo sa balaod nga nahimong usa ka tunglo alang kanato. Kay kini nahisulat tinunglo ang matag usa nga nagabitay diha sa kahoy. Christ became curse for us. Nahimo siyang tunglo alang nato. No? Why? Because nahimo tang tinunglo. No? Then ingon si Apostol Pablo, walay pagamatarungon pinaagi sa balaod sa pananaw sa Dios. Kay gala dili maguni pananaw sa tao because sometimes pwede na to ilaro ng tao nga butan kita. Sometimes pwede na to ilaro ng tao manggihatagon kayo ta. Pero luyo di ana naaday mga tinguha nga dili maayo, naaday balos, no? Kay kitang tao ang atong usahay nga panghuna-una mubuhat ko ani aron naay balos nga maabot nako, no? Muna sa atong tinguha. But ang atong Ginoong Hesus gitubos ta niya, no? Siya mitugyan siya ko galingon alang kanato. Miaga siya hang dugo, gihalad ang iyang kinabuhi aron tatubson gikan sa tunglo sa sala, tunglo sa balaod. Aron dili na ikaw mo bayad, siya mibayad alang nimo. Muna ningon ang Bible, abot ang panahon gipadala iyang anak aron ta tubson, aron ta lukaton
no? Gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa pagka-servant sa sala, o gikan sa paggunit sa yawa nako. Katong kinabuhi yawan-on. No? Salamat sa Dios nga munang niingon sa Galacia kapitulo 13, si Kristo mitubos ka nato, ingon siya Aaron, ingon ang Bible, Aaron, chapter 4 and verse number 4, ingon siya, Aaron sa pagtubos kanila nga na ilalong sa balaod, Aaron kita makadawat sa pagkasinagop sa mga anak. Ug tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak nga sa inyong kasing-kasing nga nagatuaw Aba Amahan. Tungod nini ikaw dili na usa ka sulugoon, apan usa ka anak, ug kon anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. So you see, klaro kay mga igala nga sa diha day nga gihimo kang anak sa Dios, ingon ang Bible, ikaw manununod sa Dios. So, ang anak sa Dios, siguro og langit, kaya ang atong ama naa sa langit, naa sa iyang gingharian, asa man dita pauli kung anak ta sa Dios. Ikaw na sa iyang anak, siguro Ginoo katutula sa inyo. No, gitagaan ta diri sa Biblia nga ang atong Dios naa sa iyang gingharian, naa sa langit. Mubitaw si Apostol Pablo, ningon siya nga kung matun-as na niya akong puy-anan nga lawas didto sa langit, aduna ko'y puloy-anan nga dili na madugta. So si Apostol Pablo mismo, siguro siya, no? Nga naman, tungod ni Jesus Christ. Tungod ni Ginoong Jesus. Munang ingon ang Bible, gipadala ang iyahang anak. Nga naman, aron kung musalig kaniya, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. No? Matubos kaniya gikan sa ulipon sa sala. Ningon ang Bible, mahimo na kang iyang ulipon, dili nakasulugoon, anak na ka sa Dios. No? Anak na ka sa Dios. Pastor, kano sa man kung mahimong anak sa Dios? Galacia 3:26, kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. Kano sa kanahimong anak sa Dios, hindi mituo ka, isalig ka ni Kristo nga imong manluluwas. Higala, pamalandungin ka kung ikaw muangko ni Kristo nga imong manluluwas. Nagiyon ang Bible, gitubos na ka. Ingon ang Bible nga manununod ka sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus. Asa man nagpuyo atong Dios, unsa may ang giandam nato? Ingon siya, moadto ako pag-andam og lugar alang kaninyo. Sa Juan 14, 2-3, aron asa ko to asap mo. Nganong ta katultol? Nganong ta kay bawo? Because wa ta masayod sa pulong sa Ginoo. Munang naaning 15-minute Bible truth aron matag adlaw kanunay may mapahinumdom ninyo na walay laing paagi sa langit, walay laing pagkinabuhi diha lamang ni Kristo. Kininaw sab si Pastor Mark sa Sidon, naminaw ka ning the 15-minute Bible truth online broadcasting ministry, kami mag-iingon kanimo, ang Dios magapanalangin mayong adlaw na tuntahan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Jesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Jesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Jesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Jesus Kristo. Amen.